Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ug sa nangamatay na nimo mga katiguangan. Salamat. Bulahan, kapadre. Kay mahiapil ka sa mga piniling disipulo. Nga maluwas inigabot unya sa gikatakdang panahon sa kalaglagan sa kalibutan. Wala unta ko din sa Lachira, kundi patungod sa imong influensya sa diocese, Senyor Minard Pinapinis. Padre Verde, magpabiling ka din sa latira hangtod sa katapusan unyang mga adlaw sa kaluwasan. Salamat. Matuod ka gayon, ngay kana. Ay may ato. Nahinumdum ka pa ba kang Hermenegildo? Isabay malimot nga kita duha. Padre Verde, may pagkataklis ka na ba usay? Sorry. Sorry gyud kayo, Senyor Minard Pinapinis. Kang Manoy Bitaliano nga yung igsuon. Nakaila ka pa, Padre? Wa na gyud ako mahinumdum sa iyong panagway. Ambot ka o buhi pa. Buhi. Dakong buhi si Manoy Bitaliano. Ugwa lang kay kasayuran nga ni alang siya sa palibot dining imong parokya. Usa. Nagkita na kami. Nahimamat ko na siya. Nailhan ko paghihapon siya bisan pa sa iyang bayhon nga usana ka makalilimos. Layo na tayong naabdan. Uwa ba mo pang gutuma? Ako, wa. Ako sa wa. Unsa naman din yung lungsura, Jo Marie? Nisuod na ta sa lungsod sa Prosperidad. Ikatulong nga lungsod, gikan sa Latiera. Hangtod karon no. Maglisod pa ko sa pagtuo nga wa na si Darwin, Krisha, Jo Marie. Asing, Lisod kay dawato ng iyang gidangatan. Ilabi na kay nawa gyud ang iyang patayng lawas sud sa morgue. Sakit kini para sa iyong pamilya. Og mangandam na lang pud unya ta alang sa kasuko sa iyong mga kabanay. Kay madamay gid unya ta sa ilang kasuko. kung paita gid uy. Maangin gid ay ni pa. Mangandam na lang gid unya ta sa mga pangutana nila. Ambot lagi ka. Kung unsaon to sila sa pagtubag. Usaw niya aning mga adlaw. Mubalik ko sa Latiera. Ha? Jo Marie pa. Ay gara-gara ko. Mas nisamot ko ka-agresibo sa kung tinguha tungod sa mga katingalahan nga mga panghitabo nga atong nasinati sa karaang bahay sa mga Buenavides. Jo Marie, Obligasyon na kong koreksyonan ang unsa may mga sayop nga nahimo sa kong mga katiguangan, Krisha. Kay suma sa kong pagtuon sa kasaysayan, ilang gituis ang bala ang mga butang, mga panghitabo sa kasaysayan. unsa? Krisha, mahal ti ka. Og ikaw lang ang gilauman ko nga mo'y akong ikatimbang. Niining giisip kong labing bugat nga misyon. Ha? Gikinahanglan kong imo pagsabot. Jo Marie. Ah, Oy, sarap. nabati na niyo ako nabati? Jo Marie Murag. May lain ng kauban nga dili makita. Basinog, huna-huna ang tunato eh. Huna-huna pa gyud to nato? Ha? Nabati masabka ninyo? Oo. Oh, So, kay kita mang tanan ang nakabati, kana nagpasabot lang nga may lain tang kauban ining atong pagbiyahe karon. Tawag yun siya. Kay wa man ko'y na-sense nga presensya sa negative energy suot ani atong gisakyan. Ug murag naa sa likod nga bahin, gikan ang tingog. Nasa baggage compartment. Pauno nga ning auto, Jo Marie. Pauno nga ni. kadiyo sa. So siyon sa nato ang baggage compartment. Una pakita mo padayon ngadto sa syudad.
ba? Gawas diya, uy! Miss Krisha, Jo Marie, Ashing, sorry gid sa kahasol ha. Nalangan hinuon mo. Gusto ko muupan nimo sa inyo, Miss Krisha, kay nahiupos ko ni Theater sila. Dali, gunit na ko. Gawas na diha. Balhin sa sod. Sige na, ali. Balin sa sud, Brenna. Ibalhin to na to din sa baggage compartment ang ubang gamit na tuwa sa backseat. Aron makapahimutang og tarong si Brenna uban niya siya. Ay, Brenna. Kalisod ba itong ibuhat ni mo, uy? Way sa tong ventilation sod sa baggage compartment. Okay raman. Naara may hangin gikan sa aircon. Ang ako nga dili ko makitaan sa akong iyaan nga niuban ko ninyo. Maayo kay nagka-desisyon na gid ka nga biyaan ang imong iyaan. Mahal man kaayo nako si Theater sila. Pero gusto lang nako nga makaamgo siya sa iyang mga pagkuwang. O tingali kunuwa na ko uban niya. Basin og mingawon siya sa akong presensya. Hayop ug balatian tong imong iyaan, Brenna. Miss Krisha, Ambot bitaw. Kanang mutan-aw ko siyang naw. Dili na ko tuyon nga musurok yun ang akong dugo. daga na kaayo higayon nga gisabot na ko siya. Pero kadaga higayon na sab ko nasakitan. Gusto na, oy. Di na ta maghiskot pa bahin niya. Jo Marie? Unsay sunod imong plano, ha? Mubalik ko sa La Tierra. Kaya wa pa ko mahuman sa komisyon sa karaang bay sa mga Buenaventes. Jo Marie? Kaya daghang mga misteryo ang gusto pag na akong tugaron. Mga panghitabo nga nakapaukay sa komunidad. Daghang mga misteryo ang karaang bahay, Jo Marie. Kana, mo na gusto na kong masayran. Apil na ang nanghitabo nga mga krimen. Dunay paghitabo nga buhat sa tao, Jo Marie. Ug naasay buhat sa mga nagsumpaag nga mga kalag. Oh, Asig. Apan ang kamatayon ni Darwin ug ang nahitabo ni Noy Punyong murag buhat man sa tao. Wasto si Ashing siyang giingon. Kay ang nahitabo ni Noy Punyong ug Darwin, buhat kadto sa usa ka tawo. Kaniadto pagyud kuno nga naay kriminal sud sa karaang bahay sa mga Benavides. pero di sa kumutuo nga ang kriminal kaniadto. Mausad ang nitumaw nga kriminal karon. Ang dakong pangutana, nganong kalit man lang nga nawa ang patayng lawas ni Darwin sud sa morgue. Oh, wag sabihin na, Sir Maynard. Gipangita na nako siya sa nang suok ining among gipuy-an. Pagkanako ni mo og trubagon kung mapakyas, ang gipangandamang katumanan sa propesiya Tarsila. Tanghag ka! Sir Maynard, Pangitaan diha Tarsila. Kini ako'y importante kang gibuhat din sa laboratorio kanhi ni Dr. Marcelo. Bye! hapit na rabang kagabion. Nagduda yung kong hilom siyang mikuyog sa mga batanong na mauli paingon sa syudad. Brenna, huwag ko magdahong nga imo ni mahiwo. Pantay ka ng ginako. Mapuno gid niya sa kinusnitan ng bugan mo. Akong talahuron, wamani nam in uka. Gulakap arsin ungolok. Ungolok uka. Akong talahuron, ungolok uka. Ihatag dining minatay ang kayagayunan nga mabuhi pag-usab ilawom sa imong kahimayaan. O akong mahal nga talahuron, ungulok uka. Akong talahuron, ungulok uka. Gulak go, ungulok uka. Wabal nga tulag gangabas nguli. Salamat, mahal nga talahuron og Dios nga matuod. Maimo ang mangiub kayong kahimayaan nga way katapusan.
Nawa na siya. Nanimahong asupri ang tibok palibot. Gihatag niya ang konsiderasyon nga kung gipangayo para nining minatay nga batan-ong taga-syudad. Sa dili madugay, mubalik sa pagpitik ang iyang kasing-kasing nga iya na sa demonyo. Og sabat kang Dr. Marcelo, mupatay na siya og tao para mo inom og labas nga dugo pagtagbaw sa way kinutuban nga kauhaw. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!